Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Human makasulti si Jesus nini, may usa ka babae nga motuwaw taliwala sa pundok sa mga tao, ug mingon kaniya, bulahan ng babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan ninuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman nini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Ang imong tubag o Ginoong Hesus nagpadayag sa tinuod nga kinaiyahan sa grasya, nga ang tinuod nga pagkabulahan nagagikan sa among matinud-anon nga relasyon kanimo, pinaagi sa pagpaminaw sa imong pulong. Tabangi kami sa pagahin og igong panahon sa pagpaminaw, pagsabot o pamalandong sa imong pulong, bisan pa sa daghang mga trabahoon, kalingawan o tentasyon dinhi sa among palibot. Giyahi kami sa pagbuhat ug angay, nga amo kang paminawon, dili lamang pinagi sa among dalunggan, kung dili pod sa among abli nga kasing-kasing. Nga among isalig ang tanan kanimo, pinagi sa pagtuo, nga ikaw ang among tanan. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo o pag-apil sa mga pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share, o follow aron makaabot pod kini sa uban. Og nga panalanginan ka sa Ginoo o ang imong panimalay sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.